Wanwa ko no, ang iyang tinuod nga nga. Nanimpad siya din sa syudad sa Sugbo pagkamatay siya magilikaran. Nagkasud isip waitress, nagkatrabaho sa club, nagbumon sa bisyo, hangtod na nabuang sa tugan. Tanita ba mo ah? Puta ni! Asa man nyo sa Mars? Sige, bay. Asa ka nagikan yung buhangay? Nagabian man. Bantay na ng buwangan. Mag-isipa nga kadaghan kamadagma kay dili kini ang kumawa ni mo. Wa mausa ba nga kung pagmahal ni mo. Mari, usgon ko. Pasaylo ako. Masayod ko nga. Mahibawan na gapon ni mo ang tanan. Gipadayon ko akong pagpanaw ug ako Lahi na pa doon. Walang isang kailan ako. Magbubut lang ko dahil sa amo. If there is a need for us to really put her sa hospital para matagaan siya og tambal, no? O niya, mag-guidance siya, hangtod nga maulian siya, then we do that. We will exhaust all possibilities nga maulian gyud si Silay. Ug kung balikan sa mga pangisip si Silay, unsaon naman lang nimo. Ayaw pag-isipa nga kadaghan kamadagma Kay bisag ingon ana na si Silay yut. Doon labian na si Itsura. Gawas pa, di ba na siya pareha ng ubang buang diha nga hugaw. Tagungan akong mabati ang tawag sa Ginoo diri kanako. Ayaw pagbuhi sa Ginoo, anak. Dili ka niya pakyason. na ikaw makabangon ugang hagit imong atubang Mama si Day. atubangon ko ang hagit